Gipasigarbo sa Philippine Science High School, Central Visayas Region ug sa Department of Science and Technology ang pagkamamogna-on sa inobasyon sa mga tinun-an sa Central Visayas sa Gipahigayong Regional Science and Technology Week or RSTW dinhi sa Dumaguete City. Naglangkob kini og mga kompetisyon sama sa Somo Booth, Line Follow Robotics, Research Poster Competition ug Quiz Bowl. Gipasidunggan sa opisyal sa Philippine Science High School ang mga nangapil na mga tinun-an. I appreciate your passion and perseverance for all the pursuit of science and mathematics to further enhance your skills in science and math. Study with us in Philippine Science High School. Mato ni Atty. Gilbert Arbon, ang Provincial Director sa DOS in Negros, Oriental, tumong aning kalihukan na mapaambit sa katawhan ang talent ug kaalam sa mga nagtuon og science, technology, and mathematics or STEM courses. There will be a lot of interesting projects being showcased here, projects of students. Usa sa mga nakadaog sa kompetisyon sa RSTW si Kiana Chantal Montalvo. We would like to give our biggest gratitude, especially sa institution, for giving us a place na maka-express to me sa unsamong mga ideas, sa unsamong mga capabilities, sa unsamong pwede o makaya na mga ato sa society. Nang hinaot ang DOST ug Philippine Science High School na tungod ani mas mahibalo pa ang mga kabatan-unan sa mga oportunidad na naa sa siyensya ug teknolohiya. Gikan sa Negros Oriental, kini si Aina Villana sa PIA alang sa MBCV.